Kanta-buntang gobyerno sa atong nga kadagatan, ang isda miasinso sa ilang nga katungdanan. Si Kugtong presidente, si Pugapo man ang bisi, si Lumod ang sekretaryo, speaker ang mga tangigi, senador ang mga pareles, ang panit representante. Nasuko si General Doyong, kay si Iho may rebelde. Gera, gera, mga sakop ni Iho misulong na. Dokso itutulingan ng gimaskara, sundalo ni Kugtong ang kakontra. Sa ilang pagkumbati, surrender ang mga kabasi, nahurot ang mga andohaw, reinforcement ang mga putiti, eroplano ang mga pagi, ang pawikan mga tangki, nangaupaw ang kugita, kagimasin ka ni dali-dali. Aray, aray, ang mga borereng gipangbitay, kaysa internasyonal wa mo sobay, maong nga sihon nagamahay. Human sa ilang pagera, naging meeting si Baracoda, kay si Kernel ang buhutan, nangayog independensya. Si Kugtong wa mo yun, kay ang danggit mga espiya. Si Kitong tigpagulbol, kay si Bugaong tigpatrolya. Hala, hala, ang mga katambak ng giwilga, kay wa suhuli sa ilang pagkumpanya, kay nag-flying voters ang mga bata. Human maigo sa linog ang syudad sa